Salamat guys kay nahinlo ng among kanal. Kung mag-ulan, andam lang na among kanal guys. Sa among pagsaka guys, nakakita na yung migpaon guys. Hello guys, good morning guys. Pagkakaroon guys, Domingo, ni ako rin sa Sud Merkado kay nagpahingab ko gabas guys. Kay gamito naman lagi ni Mister pag pang Monday, kinahanglan jud magpahingab ko gabas ani guys. Niya man sud sa merkado. Buntag pang sayo ni guys, wa pa kay mga tao ani. Mo nang giandam lang dako daan ang amo ang gabas kay aron dali ni kay masugdan. Kay lisod kay mamanday si Mr. guys nga ang iyang gabas habol. Murag usap po nas makapaluyas mga panday guys kanang ilang mga gamit dito mga habol. Mao na nga kinahanglan jud nga atimanan jud ning mga gamit sa ato ang mga panday kay aron dili na malangan ang ilahang panarbaho. Mao lagi guys, naari ko sa merkado. Panagsapay mga tao ani guys kay buntag pa. Pero daghan na kay na display ani guys. Daghan na kayong manindahay. Kay saad lang Domingo raman guys makatabo ang mga tao ni ini. Sa akong pagpauli guys, sama sa gihapon, magkay og palangre. Daghang gihapong trabaho guys. Kaya ako ra may maglibot-libot sa amo ang panimalay. Mo na magkalinga lang ko kupot-kupot, tindog-tindog. Kay lisod man pod og magsige lang taglingkod guys kay musakit atong sampot, di magkaliya pag tindog-tindog ginagmay og asa tapadong. Kay murag puo kayang trabaho guys, maghusay, magtrabaho pukot. Apan wa dam ha guys nga adunay among silingan ni hatag og grasyag panalangin. Salamat sa naghatag sa maong sudan guys. Sa amo ning silingan guys, si Alan Nangkel og sa iyang kaubang kapikas guys. Mga buotan ni sila guys kay manghatag ni sila og sudan. Salamat kaayo doy day sa inyong grasyag panalangin. Awada maha guys nga pagawas nako pagkahapon. Nakurat ko guys kay ang among kanal totally hinlo na jud guys. Gikan sa bye-bye ngadto na jud sa ibabaw. Kani amo ang kanal guys, amo jud hinloan kay nagsingabot ang ulan parang dili magbarado ang tubig. Puhon ko moabot na ang uwan. Kay dako na kayo dagom ni amo ang kabukiran guys, so naadyoy uwan. Nagpasalamat lamang po ko sa barangay guys kay gipahinluan jud ni ang mga kanal sa amo ang lugar karon. Gipukusan jud guys nga ang mga kanal hinluan jud
kay gawas nga ma-stack ang tubig, parang di gyud mabara ang mga silupin ug ang mga wadya-wadya ma-wash out jud guys, kay delikado man na sa dinggi. Mao nang gihinluan jud ang kanal sa amo ang barangay captain. Mao nang usa po ni sa akong gipasalamatan guys, kay wa jud niya ikawang ang iyang pagtabang sa katawahan. Pagkahapon na ni guys, nangita na mig paon di Aris Highway. Pero lagi kay gabiin naman. Ni saka sa mi aning Panimalaya guys. Kay wa pa malagi diha ang magmotor-motor bitaw. Ni saka sa mi aning maong Panimalay. Panimalay ni guys sa mo ang higala. Wa damhan nakasaka ko ani guys, kay gilaay mi sa silog huwat-huwat og paon. Kaabon sa kombinadji guys. Mo nang na-attract po ko sa ilahang medals mga bata guys. Daghan madig medals ni si Kuan, si Adami, daghan jamot sila mga medals guys oh. Mo pong ako lang man po si diyang gipukusan. Kining pamilyaha guys, mga bright yun ni kaadyo oh. Walang pong pakitag inaani guys, kay mauwaw ang mga bata ra diya sa sala. Pero nananghid ko ani guys, wa ko magkama-kama ani og video, nananghid jud ko sa tagtungod ani. Okay ra man pud siya, pero di siya magpakita sa video guys. Karaan kay ni nga balay guys, unya hinlo ang ilahang palibot ani guys. Habog kay ni nga balay, ni ani sa highway. Tanaw raw binadji guys, di gyud musugot og kamera guys, mulakaw jud. Mao ni siya guys, habog gabay daplos karsada. Ani may mag-atang ani og mga paon nga nang gimotor guys. Kay makita man amo lang warawarahan, muhunong na ning mga motor hapon na ni guys. Medyo gani ni kilom-kilom na lagi. Kay mo pa may igawas na mo og manguan mi og paon, basta kilom-kilom na. Istorya mi aning akong amiga, tuwa siya sa may banyo ganang laba. Pero di siya gusto nga pick up, close upan og kamera guys. Diri na lamang kus gawas nagpatuyok-tuyok sa akong kamera, kay di man siya gusto lagi og ganang makita siya. Busy po siya maadlaw guys, kay tuwa sa eskwelahan. Kini laging inahanta, magabi ra nato ikupot-kupot manglaba aron sa pagkabuntag ani maka panghayhay na. Mo ni siya nga aga laba jud diha sugod sa banyo. Kini laging asawa po laging manarbahog adlaw, gabi ra gajud ang ato ang ipang laba. Daghan man ng mga bata guys, masugo-sugo ginagbay unsay kuan, basta siya nang laba jud, nang laba sa ilang mga gamit. Kay ug maadlaw lagi mangumoy-kumoy pud siya. Ang iyong mga anak pod guys, duko-duko lang pod ni tuon. Di ka kita po kaya ng mga bata guys, maglaag, may ara po ni sa sud. Sige laman nagtuon. Kay akasabaan na po ni sa ginikanan og dili jud manggituon. Mo na nga naara po sila lamisa guys, nagtuon. Pero nakurat lagi ko guys, kay daghang medal oh, daghang kuan, pasidungog. A few moments later. Ni ana mi guys sa highway, nakakita gid mig paon. Baktas-baktas na mo sa merkado, padong dito sa kuan.
Pantalan nakakita ra gyud mi diri sa highway guys. Kaysa among huwat-huwat lagi itong maong balay wa man diha di padong na mis pantalan. Nakakita ra gyud mi sa kadalanan guys og manindahi og paon. Mo lagi na gabi na may mangitag paon guys kay kun di lagi mi mangumoy-kumoy pangitag baklay-baklay pangitag paon di gyud mi ka pamaon. Mo na nagpasalamat lamang po mi guys. Labi na kay yang paon labas pa nya barato. Pero og adlaw guys mahal. Pero og magabi na barato ng ilang paon tingali dispatcher na og barato kay gabi naman. Mao nang mag-apas din na sila sa paghalin. Hasta gahong anak ani guys, mga anak rami gaabot rami aning papangitag paon nga tawa lagi mi ani. Kay maorang pamilyahan ng ngitag paon nag-abot jud. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip sa akong mga video guys. O ako guys mohandyo kaninyo nga kung mahimo mo subscribe mo sa ako ang mga videos kay dako na kay nagkatabang ninyo nako. O shout out sa ako mga viewers guys nga sa Luzon, Visayas ug Mindanao sa ilang pagtabang. O di lang ako nganlan usab-usa guys kay di naman ko ka-memorize basta kay nagpasalamat jud ko sa akong mga viewers, sa akong mga followers sa ilang pagtabang kanako. Bye-bye.